Isip pagpangandam sa mga insidente nga posibleng mahitabo sa pagsugat sa bagong tuig, Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office naka-blue alert na. Sugod alas 12 kaginang udto hangtod sa alas 12 sa udto ug mga adlaw, gi-activate na ang Emergency Operations Center sa Lapu-Lapu City ug giisa ngadto sa blue alert status. Subay niini subsubang gihimong monitoring sa Lapu-Lapu City DRRMO ilabi na sa mga dapit nga sagad dagsaan sa mga tawo sama sa merkado ug mga stall sa pabuto sa Barangay Babag. Giandam na usab ang ilang mga emergency vehicles sama sa mga ambulansya ug fire truck. Lakip na ang mga ekipo sa pagresponde sa mga emerhensya sama sa mass casualty incident. On standby usab ang tanang mga personnel sa DRRMO. Mato ni Dre Gumahin, team supervisor, nga base sa ilang kasinatian sa miaging tuig, ubay-ubay sa ilang narespondihan nga mga emerhensya atol sa bagong tuig ang mga vehicular accidents ug mga nabuthan sa mga firecrackers tungod sa kahubog. Among giangahag po ng tanan nga hinahinay lang kung nakainuman gani, di lang pungson nga mo drive ta. No, mas maayo nga safety gyud ta kay likay ta sa bisan unsang klase nga kadaot.